Anya na po kita sa laing bahin mo paghatag og tithes and offering. O kinsa tunay giandam nga awit mo ang hilaw. Hallelujah. Maghalad yung awit karon igsoon o sa inyo ang observe sa among offering karon isip nga kaning first nga kaning pagtugtog sa akong tinun-an nga drummer nga si Dagol, and hinaot nga mao ni ang sinugdanan sa iyang pag-grow dili sa atong simbahan ug mapagamit siya diha sa baluhaton sa pambuhi nga Dios. Hallelujah. Og among awiton sa umaga pagkagising. Ito ang himaya diha lamang sa pambuhi nga Dios. Kung yang iyo siyang kontinda sa pag-apo. Mahal kalagit nun, salamat po Diyos, minta ka sa kabuntagon. Salamat po Diyos, yung kayo sa mga kinabuhi nga kami, naka-ipo kayo sa pagsimpa karon. Kamu ikaw hiday, di bisa lumatan. Bisan pag ginoon nila yung halat, ang nila yung kampo, ginoon nila sa mga batis. Lord, ako nagkampo nga imo kini yung panalanginan.
imo kami nga hatagan og pinilo nga mga panalangin nga gikan kanimo Ginoo. Dalay ko ikaw galintak na sa kabuntagon o Dios nga ang tanan nga mga pangita kung unsa man ang mga pangita Ginoo. Para sa tugang panalangin o Dios gikan sa mga maestro, mga maestra, mga di opisina o uban pa mga mangkuman Ginoo. Hatagi paayong abot o Dios sa mga uma. Lord, dalay mo ikaw nitak na sa buntagon Ginoo na among i-claim ang tanan mga saad nimo Dios. Salamat.